day. Ay katong ka magpulo na tao na ayon. Pulo kita ba masakiton nga sa laot na oo, dito. Ang pulo ka tao nga sa laot giayos Ginoo. Kaya mga lakaw pa mo dito pagkailing sa pare. Haron mahinsakto makumpito ang inyong pagkaayo. Yan lang ang pag-umisal nga wato ka sa pare kay man batinon-ano ka ang tanan na ayo na ang inyong tanan sa layo isugi dito. So dito na kayo madugtong na dahil ka sa Holy Spirit. Ang plena na nila si Pastor sa katawag. Ang video kay Dua, nakawas na nagugaw. Ba, parang Well, anong confusion? Muna iksoon sa imong bana. Ay, nanang kamumpisa. Ay, siya mo yung mangkot sa imong bana, no? Ganun siya bana, ganun po yan. Bana. Sugar. Sa Sugar, kung sa tigilin ko daw. Wala no? may kinakarong diri. Di ko Lagi na timing nga ron. Ay, kuya, nilo ko. Pero kani ilang Mahal na siya. Sa tegi. Ikuha din na siya sa Ginoote. Ikuhit. Lamdagan. Ikuhit. Kaya yung panahon na dyan naman siya nga. Mani ay ni. Oras mo gid nato sa balay. Mani ay ni. Ito yun sa Ginoo mga kwan siya. siguro, no? Para madala na mo. Pero sa sacramental, hindi kailangan punta na ba? Kay more on their... Dahil kasi ito ni Maikan, kaya niya katutuan. Hindi mo niya sinabi na tumigamit. At mo ne? Imo. Ito sa umikan. Ilagi hapon yung video. Hello. Maayong gabi, no? Natong tanan. Murag ikaduha, no? Mahugna ni sis, no? Ikatulo na. Oh, ikatulo. Tama, ikatulo. Stay na tigulang yun. Okay, ikatulo na rin. Ikaduha pa mo na mo. Okay. Samtang paabot na sa uwan, katong inyong giingon nga pangutana, may atong diskuta, no? Okay. By the way, katong last Sunday, ato man itong i-record, no? I-video, akong i-upload sa YouTube. Isa ikwan. Ha? Isa ikanan. Title, isa, no? Isa na ito yung BEC, Galas BEC. Sige ko ganang gako ni ko. Asa gud ko amo ano kay Wala wala research na na I Bible see. na mabuti. Basta akong YouTube channel lang ko, Veritas Dipolog Absolute Truth Lover. Taas kayo, no? YouTube channel. Bisag i-search nyo muna sa YouTube. Veritas Dipolog, sumpay ra. Then, Absolute Truth Lover. Sumpay ra ng kuan. Ikwan na yung sara lang kuan. Oo. Word lang. Then, bisag kuan. I-search lang ang akong, na kay Facebook. Okay. Akong Facebook, Silbert Adriatico Dondoyano. Kaya ako lang C-E-L. yeah. C-I. C-I-E-L. C-I-E-L. Wala na yun. Yes. Then, pwede pa ka mag-message ako PM para makabanday kung ikaw to. Okay. Wala sa kuan pwede naman Oh. nasa kung sa YouTube sa YouTube kuan mo search siya. Pwede po. Bisag sa kuwan lang para makahatag ko ninyo og link. Diretso yun ba? Lagi. Oo. Siya sa Facebook. Oh, kaya si ano lang. Silbert Adriatico Dondoyano muna siya. Okay, at katong last Sunday, na-upload na to dayon. Katong mga brad pa na ko sa Davao, nakakita po sila. Okay, and salamat po sila. Then, lipay po ko kay, dili lang kita, dili mo na, kuha na to, na-bless na to nga. Yes, oo. Okay. So, mao na. So, karon atong sugdan pinagi sa inyong pangutana. Ano sa ganito pangutana? Pwede. May tatong na ilaing mikropono para maklaro. Okay. Si ato ibutang niya, kinaka-record mo ko ang purpose na to ani parang dili lang kita mo'y maka-kuhan. Dili lang kita mo'y mulahan ani. Dili hasta po ang uban. Labi na karon kay high-tech na kayo atong panahon. Dahil nahinumdum po ko ni Pope Benedict XVI o Pope John Paul II. Ngayon siya nga kinikunong modern communications.
kinahanglan gamiton nato ni siya sa evangelization. Kining internet, radyo, TV, kay nga naman, kay gigamit po ni sa demonyo. So kailangan mo counter ta kay kung di ta mo counter ana, maglabi gyud ang kadautan dili maayo o mo ni kuan hindi gyud maayo ang atong kalibutan. So counter ta kay ang kanagong atong mga gibuhat ug unsa atong naandan depende ra na sa unsay nakita nato nga dungog. So unsay nakita nato maayo ba o dili, diha nagdepende yun atong formation sa atong kinabuhi. So inana yun. Kaya bitaw ang bata, nganong ang makatuna niya, Bisaya man nga pinulungan sa ato adiri. Kay mo iyang sige mulunggan sa ginikanan. O, then kung sa po'y mga kanang mga actuation sa ginikanan, masundog po na sa bata. Pinagi silang makita. So, mao na nga mo counter kita dayon kining niya po diri unsay mensahe ani mapaambit po nato sa uban. Okay, so kung sa kanito inyong pangutana? Sila ko? Ang akong pangutana ko ay nganong mangumpisal man ta sa pari nga pwede man ta mo diretso sa Ginoo. Kanara. Thank you kay sister, no? Ako lang palakdan tong question kay gigamit po na sa uban na itong mga igsuon nga nahimulag. Nga naman ko na mangumpisa og pari nga ang Diyos na may magkapasaylo og sala, no? Marcos 2:7 kung wakuma sa iyo. Ano mangumpisa matagpari nga ang Diyos na may magkapasaylo og sala. Pero nahinumdum siguro mo diya sa Ebanghelyo nga si Kristo na masaylo og sala. Dayon ang mga Hudiyo, of course, di magbiputo sila mo tuo nga si Kristo Dios. Mao na nga ilang gisaway ang Ginoo nga nung namasaylo siya og sala. Dayon sa may iyang gitubag ingon siya nga ang anak sa tao adunay gahom sa pagpasaylo og sala. Dayon kanang gahuma nga naa niya iya po nang gitugyan ngadto sa iyang unang mga tinun-an nga nahimong apostol. Nana sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa 23. Kaya kong dispensa niyo kay wala pa nakurot ang akong gibati. Murag allergic siguro ni. So, mao na no? Tinuod nga ang Diyos ra mao'y makapasaylo og sala. Pero dili ta makabuot sa Dios kung kanang gahuma iyang ipaambit pod o himuon niyang instrumento ang tao sa pagpasaylo. Diba? Nasa San Juan kapitulo 20 versikulo 19 ngadto sa 23. Naman akong gawiks diri. Isa man to atong gisabutan gaw, pero wa man si Brad na unta tug na si Brad kay nagsabot may gawiks nako nga siya may tigbasa. Sa Biblia. Okay. Bisig kinsa na lang mabasa, no? Oh. San Juan kapitulo, pero may tag na ilang microphone, no? Okay. Chapter 20, verse 19 to 23. Atong basahon. Moto ang premise nga atong gihatag paguna. Tinuod nga ang Dios lagi makapasaylo og sala. Pero dili pud ta kabuot niya kung kanang gahuma iyang itugyan ngadto sa mga tawo nga iyang gipili. Nga himuon niyang instrumento ba. Murag kanang ang pagpamasaylo daig sala, murag iyang gihimo nga dunay protokol. Nga pwede day magmasaylo siya sala nga ipaagir po niya mga tawo nga iyang gisugo diri sa yuta. Kinang gitawag na itong mga ministerial priest. Itong mga pare, obispo. Atong basa na. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlaw, nga maoy unang adlaw sa semana sa tupa Domingo, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan
kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mituha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya magkasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Kunya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Muna gitawag na itong Sacrament of Confession. Ang atong sala, unang yung gihugasan ta disbunyan ka ng bunyagan galitas pare. O, mawala, mapapas atong original sin, o bata pa ta original sin pa man, o the actual sin. Pero kung dakop na ta na bunyagi, original sin o actual sin ang gi-erase. Pero masipyat pa mangyapon ta, di ba? Sala mangyapon ta. Una nga, ikinhanglan yun ang Sacrament of Confession. So, mo ni, ang kuhan, mo muna magaingon tamayo kayo ang Ginoo. Kibalo mo gid siya makasala magyapon ta. So na iyang gihimo nga kanang gitawag natong sakramento ug mao ni nga ang Dios mamasaylo og sala pinaagi sa tao nga mao nang iyang gisugo una mao ni ang mga apostoles. So unya kung unsay saan nila sa ilang panahon mapanunod man po na ato sa ilang mga sumusunod o ilang mga anak na sa buhat 2:38-39 nga example na nga naghisgot o sacrament of baptism po bunyag kunya ang saad kuno nila dili lang kay para sa ila kundi hangtod po sa ilang mga anak sa tupang mga sumusunod. So muna kung tanaw na to sa history ang ato mga obispo mo'y nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, therefore na nila ang gahom sa pagkamasaylog sala. Niya, bantay ta kay ngay mga igsuon po nato nga mo action po sila ribat ana ilang sulayan o ribat. At sa akong nahibawan mayon sila nga dili man na mao kamong mga katoliko dili man sakto na inyong pagsabot. Ana kana ko nung ingon ya sa San Juan 20:19 nga sa 23 nga pag inasaylo ay sala kana ko nang kaitan makasala imong isig ka tao imong pasayloon. Then, visible sa po na kung makasala pasayloon pag kunimo ka na immoral pong tulong isalaan. Muna ilang akong kasagaran mahinagpo na po nga ilang ribat ang ilang urang tubag sa atong argumento. Pero, para na to, dili po na siya mao kung ayaw na to basa kay lahi po itong magpinasaylo ay ta sa atong hinsalaan. Pero kini, sa kamong may mabasa, dili yun ay pinasaylo ay lang sa atong hinsalaan. No? Kaya itong mas gingon tayo, gisulti niya kini, o niya, gihuypan niya sila, gisulti niya kini, o niya, gihuypan niya sila, o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Wait, this. Okay na. Kung, hello. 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 Nawala sa tijing o kwan. Hello. 1, 2, 3. Hello. Hello. Hello, 1, 2. Tingnan mo. Okay. Mukha nila lagi sa Hello. Si Abrad. Pwede naman. Yan na lang kang pusing. May na lang tayo. Start naman yun ta. Sige. Ato na lang i-formal o start. Kaya ka naman. Mag-ampo sa ta, no? Sige. Naindog ta palihog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namong Amahan, niining ikatulo na mo nga hugna sa among tigom diri sa galas. Hinaot nga imo kinapon kaming ubanan karon kay sayod ka nga
ang among mga gimbuhaton kung dili nimo ubanan mahimong kawang lang. Mao nga among gipangayo karon ang imong presensya, ang imong Espiritu Santo nga giyahan kami, ang speaker sa iyang pagpaambit o ang mga naminaw karon nga unta andam sila maminaw o makuha nila, masabtan nila ang mensahe karon nga imong ipadayag pinaagi ra pud niini maumpigo. Sayod ka unsa ka kinahanglanon ng imong mga pagtulunan nga kini mao'y magsilbi namo nga magiyahan kami sa among kinabuhi ya sa matag adlaw nga among giatubang. Sa gihapon kining tanan among gipangayo kanimo gipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel o mga santos sa langit, labi na sa among ginahan Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, mayong gabi, no, sa tanan. So, mao to ang atong tubag may tungod sa kanang ngano mga matagbasayo sa pari. Dayon nakalimot ko ako pritong gisubli og basa, no, kay agi atong akong giingon ninyo nga naamang ko'y ribat, naamang ko'y pagsupak ang uban atong gipadayag ninyo nga tubag. Ingon sila nga pinasaylo ay kuno na sa imo ra pong hinsalan. Dili kay ang sala nimo yang anong dito man nimo kumpisal kuno sa pari nga dili man na di o magka nakasa niya. Di ba? O, wala kaya kung nakasala ka, ang imong hinsalan mo ra po'y pangayuan kuno nimo pasaylo. Mo na ilang sulti. Sakto gihapon na pero dili na siya ma-apply aning bersikulo nga atong ibasa. Di ba? Ipaliw ko basa na sister kanang nakadungaw. Oh, ikaw sis. Sige. Sige. Pero, kanang kuwan, chapter 20 verse 23. Okay, marag kuha na itong usa ka microphone. Hello. Unang adlaw sa semana nagtigom ang mga pinagsasabi. Nagtahan nila ang utahan. Hello. Kaya nahadlukan sila sa kadagkuan sa mga bulyo. Kunya, mitungas Jesus sa taliwala nila o miingon. Mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang spirit. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab. Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So, klaro ka ito nga dili ito ka ng sa imo rang hinsalaan nga ikaw pasaylo kay ang giingon diri no sa kuan gibasa ni sister kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. So, plural, mga sala sa mga tao. Giingon diri gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So kung ato ning sabton ang pagpamasaylo ay sa Dios ug sala karon diri. Hello. Ang pagpamasaylo ay sa Dios ug sala sa atong panahon karon o sa Bagong Testamento, iya diyang ipaagi og mensahero diri sa kalibutan. Kay giingon man niya diri nga kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Hiluman ka sa ito pa og dili mo bungat ni sila og pasaylo, dili kuno ta mapasaylo. Di ba? So mo takdo gini sa atong sakramento sa kumpisal nga wadto bitas pare. Kay sila
tagaan man og authority kay sila man atong leader sa pagtuo sama sa mga apostoles, leader sa pagtuo nga kinahanglan mo duol nila kay sila man may mubungat. Hello, hello, hello. Hello, 1, 2, 3. Hello, 1, 2. Hello, 1, 2, 3. Nainom itong Pugos Plaza kay kami sa Catholic Faith Defenders. Yan ay mo na mga sige may enkwentro sa ubang pagtuo. Then kining microphone mo ni free mo na mo labi na kay ang mga di kayo may klase. So mo nang dili mabikil. Then si among gibuhat. Kauna-una to among kauban nga may siguro ibutang na lang nato kanang murag gali butanganan para dili matandog ba. Okay, kauna nga kato nga mo sa kauban nagbutang gid siya stand. Then gisabot na ay o makuha na ayos sige kuan tandog-tandogan kay di naman din mo tinog. Okay. So sige balik ta sa atong gisgutan. So mao to nga ang Dios mamasaylo day og sala no sa atong panahon karon sa Bagong Testamento pinagi sa iyang mga alagad diri sa yuta. Kisa man ang mga alagad niya ron sa yuta, siyempre atong mga pari o mga obispo. So napamay kalibog ato o wala porsinta sa laing pangutana. Laing pangutana. Si. Dulang kaning thank you. Asa na to makita sa, asa na to mabasa sa Biblia yang kanang gipermitan sa Ginoo nga magamit o kana bitaw kanang bendita ba mga bendita kanang gamiton sa pari ana bitaw ini blessing sa kanang patay kanang blessing sa kanang mga bata ana asa na to makita sa teksto sa Biblia nga ipermitan sa Ginoo nga magamit ang pari niya ng mga gamitan. Yes. Collection, Katoliko na ba ako nakita na po na magamit ana ang pamilya magamit sa po. Yes, ang particular question dili kay sagad na ko ihinagbo. But I'm very sure nalimot ako sa bersikulo. Niya wala ko madala tong guide nga na ato. Kaya akong guide diri wala na siya sa akong guide. Kay dili kay na siya common ako nga question. Okay. Pero kahibalo ko nga si Ma'am murag na siya yung libro ni Brad Sok Fernandez. Na dito. Kung nakahinumdum ka ma'am, pili ko tabangan nimo pag hinumdum sa bersikulo. Okay. Nakalimot po ka ma'am. Nasi, basta I'm sure tuwa na sa tapos sa katong librito ni Brad Sok Fernandez katong former Adventist nga na-convert sa Katoliko. Nagsulat na siya libro din, napon na siya mga pamphlet. Tuwa na dito. Dayon mo nang wala na ko ma-appeal na diri sa kong guide kay dili kay na para nako common kay question kato ang mamemorya na ko diri sa katong sige gyud ako ma-encounter may nana. Dayon bisag sa kwan pod sa reasoning power kung ang simbahan gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot bisag dili na bisag wala na teksto gani. Kaya nasa Mateo 18:18 ang inyong idili idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Dayon, napa, kaya galing bunyag mo gamit magtubig. Di ba? Sana lang, sa reasoning lang ba? Bisan pa siguro walay bersikulo makita, dili na siya dautan gamiton. Kaya dili man po tanang buhat na to nga wala as Biblia dautan. Di ba? Pananglit kini mo gamit ang microphone, wala ang Biblia, kaya pa may microphone sa una sa ilang panahon. Pero pili ka mo gamit bisag wala sa Biblia. Di ba? Sa reasoning lang po na siya. Eh kung ngayon po sila nga, dili, sayop yun na, kay was Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga, sayop ang paggamit o bendita. Wala ampun. Di ba? Simple ba ka nang magngalan ta o bata, di man ta na naas Biblia. Di ba? So, yun na. So, wa may nakadumdum na to, so mga ikugsuri sa bersikulo, but I'm very sure natin gibasihan na. Yeah, maybe next time. Kay ang akong guide diri wala dyan na siya. Ang nadiri larawan, purgatory, yung sa patong Santos. Oh, but kanang specific nga kanang sa to bendita wala pa specific nga nadumduman nga teksto. But I'm sure na yung bersikulo na limot lang ito. I'm very very sorry. Okay. See. So, laing pangutana.
No, sige, sister. Si Hesus Kristo ba isa ka propeta? Mahimo. Kay minsahero man siya nga gipadala sa Dios. Una, pananglit, mabasa sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 ingon nga naging-istorya sa Dios sa daang kasabutan pinagi sa mga propeta. Dayon sa Bagong Testamento o sa kaulahi ay mga adlaw nakig-istorya ang Dios pinagi sa iyang bugtong anak si Jesucristo. Unya kanang suguon sa Dios, messenger, prophet na siya. Pero kining prophet ko broad kayo ang meaning ana. Naay sabto nimo nga kanang mo portel, mo tagna o mensahero ra gyud o mo teach. So bisan gani ang mga pari sa kanang magpasabot mensahero, pwede gali tawag na to prophet. Pero dili lang na common nato itawag sa atong pari prophet kana na priest or pastor or minister. Kay kasagaran mo yung itag prophet katumang yung mutagna. Di ba? So si Jesus Christ murudan pagali kung ayo na to gunahona kay naa niya tanan Dios gud siya. So naa niya ang pagka-propeta, naa niya ang pagka-evangelist, tanan. Kay hari o anak. So naa niya tanan. O na itong tubag, sister. Gani, sa mga Muslim, tuo sila nga propeta si Jesus Christ, pero propeta lang, dili lang to na Diyos. Di ba? Okay. So ana itong tubag. Daing pautana. Si. Oh. Libro na may murag Latin, no? Latin. I'm sorry, dili ko tatubangan na. Sa ako nang gingon, apologies ko, but not dili ko expert tanan. Malabi na sa mga question nga dili kay sagad na ko ihilan po. Siguro pare, sigurado jud ko makatubag. Okay. Kay kami sa simbahan, dahil lahi mi og expertise. Bisan mga pare na ay expert sa liturgy, dahil ang uban po na ay og expert sa kanang galing kanang environment para sa atong obispo si Mangira na expert kay siya nga wala lahi dahil napoy ubang obispo nga expert kay sa theology gyud o biblical gyud halos masulti depende man gud sa ilang expertise sa ilang pagtuon. So ako apologies ko murag ang akong na focus og ayo kanang common objection sa ubang religion. So kanang uban nga unsay in English atong Latin nga pinulungan ana dili ko na. Okay na. Kaya po ko magtuon og Latin gyud. Na lang to hinibaw-an gamay pero gamay ra gyud po. Dili daghan. Daing pangutana. Automatic ta lang siguro mo o mahuman din maduol din there is microphone din pangutana para diretso. Ako dili gyud ni siya pangutana. Doon na lang ko'y gamay kanang palinaw kay doon na magigihimo karon sa mga sermon ni Father Ate kay kita tagagalas man ta kasagaran nga giingon niya nga karon kuno ang atong Santo Papa naghatag o katungod sa mga tao nga nag-ipon-ipon umansibado nga pwede na nga mga lawat. Ako lang yung ikuan bisag siguro dili kinahanglan nga kuan sharing lang ni kay mura manig makatandog sa ato nga dugay na nato nga gi kuan nga mga doktrina no nga kung mga kuan dili man gyud na pwede unta sa unang panahon apan karon gitugot sa atong Santo Papa mo na nga bugat ni siya nga dawaton sa uban labi na katong mga sirado Katoliko dayon asa uban pud siguro madawat nila unya unsa man puy mga qualification ana pwede ba katong dili sila makasal tungod kay nanapaw sila mo na di makasal pwede ba na silang makakalawat kay gitugot naman o katulang puro mga dalaga o kulitaw nga nag-live-in may pwede makalawat kay naa may ubang dili makasal tungod kay doon na sila mga impediments doon na sila ay kabilinggan no doon na ninyo ang usa o ninyo ba ang duha nag-ipon sila munay ako karong kuan murag pulo ka bildo siguro ni para medyo malinawan ta ini karong gipangutanan gi pahayag sa atong pari karon. Okay, akong i-rephrase lang ang pangutanan ni mo si Saug. Sakto ako nasabtan. Ang atong simbahan nagitay palaod nga katong mga mansibado dili gyud katong mga lawat. Yeah, dayon gitugot na kuno matod pa atong imong nadunggan sa Pharisees nga makapangalawat.
on my part, wala pa ko kabasaan na. But, na siya gi-quote nga reference, sis. Madam Mercy, mercy of compassion. Oh, kung na siya i-quote nga reference, so makaingon ta nga nagyo no? But ako lang masultian bahin na niya kay sa YouTube kung bisan sa social media daghang kay mga issue sa Santo Papa. Kay daghang mga propaganda ba. Dahil na mo ban, tagal mo na kong example na ay statement nga ang gi-misinterpret sa uban nga nagbasa. Dahil maabot din sa media na dili na mao ang pagkahubad. So malahi na paras ba na ngayon mga istorya-istorya gani then madunggan sa uban then ini share niya sa uban madugangan or makuhaan. Minana daghan jud ko kayong na nabantayan ana sa YouTube para sa ana kagama ko example ha kanang nailatin nga pulong nga Lucifer. Dayon na gitawag na sa Santo Papa. Komentaryo sa ubang religion, hala, tanawa inyong Santo Papa, gitawag na Lucifer si Kristo. Naman gitputo na sa Latin. Kaya sa may tubag na doon na. Simple ra kayo, kanagong termino nga Lucifer, kung mo research ka na, bearer of light, nagdala sa kahayag o kahayag. Si Jesus Christ, kahayag ba? Nagdala sa kahayag? O so, pwede siya matawag, anak. Actually, kanang name nga Lucifer, maayo na siya nangalan. Nagkataon lang nga, katong anghel nga, gihinganlan anak, gwapo unta nangalan na, nirebuild lang sa Diyos mo nang nahimo siya adversary o demonyo. Pero dili ko tawata ng ngalan nga Lucifer. So, naaras pagsabot. So, katong nga statement, sister, dili ko ka-objectively comment. Kaya wala ko kabasa sa document yun o giyon sa napag-istorya. Kaya mahimo galing mga pare usahay uban po, dili po magkatakdo usahay o kanang pag-interpret sa unsay gisulti sa pare o sa Santo Papa. Masaya magdebate gali sila. So it's better nga aya ta mo comment yun o gisaktuan na kung nabasa na to ang statement yun sa Pope. Kaya posible man na misinterpret lang. Plus anang, tagal na ko example, kanang same-sex marriage. Oh, naay statement ng Santo Papa nga ang ubang media naingon nga hala, ang Santo Papa mo okay na kuno na. Hoy na. Pero wala. Iklaro na Santo Papa, permanente gihapon, gibawal gihapon na. Pero gibutangan lang niya dito nga dili nato kana bang i-condemn ng nibati og mga nana. Tabangan galino nato sila ang saong pagdalaan ng ilang pagbati kay dili man na sala na ilang gibati. Makasala sila kung ilan ang buhaton. Pero sa ilang feeling di na sila kay dili na tinuyuan na may nana sila. Ato lang na silang tuluan ang saon pag-handle ana godly. Ana, dili kay i-condemn nato na sila. Pero wala ginaingon nga gatugot yun na ang simbahan ron pinagi Santo Papa nga okay na ng same-sex marriage. Wala gina siya. So yun na. So kabayan na sis, o refuse ko sa pag-objectively comment kay wala pa ko kabasa yung statement. Yun na, sis mo na. Ni sulti gyud ko ani kay pag sa miagi pa ng Domingo gi sermon ni Monsignor at ni Father Ate no. Dahil kabalo po nga daghang kaayo nato nga tagagalas na kadungog no. Unya mismo pag abot gani na ako sa basagan, gikot dayon na sa ako ang sister-in-law kay nakamisa man siya diri nga siya na pwede na lagi na karon magtipon-tipon na mga lawat munang dili na lagi na nato sila kanang sa nilakta ng mga natipon-ipon karon murag ikot dayon si Father Ate nya kay diha gud po siya sa pulpito nagsulti ana unya iya kung gikuan nga in reference sa gisulti sa atong Santo Papa. Dahil karong Domingo, giutro na po na ni Father Ate, no? Na, so, kami tanan, tagagalas mo na, mag-agree ang mga nakasimba karon no? Nga gisulti na ni Father Ate, no? Pero ako, nabalaka ko ani, kay kabalo ko nga, daghan yung kaayo nga, murag basta-basta na lang mga lawat, kay, pwede naman din mga lawat ng mga mansibado, ana din, dili pag wala pag yung qualification, wala gisulti o katong mga nanapaw mo nang di sila makasal so posible di general so posible mga lawat na sad sila no Yes. muna ako nag-research na lang gyud ko Brad na timing man pud nga nakaadto ko kang Attorney Abbas so nangutan ako kang Attorney Abbas Kasi ingon niya kunya na ako'y laing pari pa gyud nga niabot si Father Igti ito
Oh, Tik-ing. tiking mo. Oh, so napanguta. Yes. Nangutanan na po na, pingon nga, pwede na po kuno mga lawak ka nang nagpa-abort ka ron. So another na po, naka-abort, may abortion nga sala, niya mga lawak na po kuno di. Diklaro ni Father Tik-ing, hingon siya nga, kana sa panahon lang sa Lenten season. Lenten season. Oh, dahil di segundaan po ni Brother Attorney Brad Mike, kaingon siya nga, dito man mi karon bag-ulang sa Marbel, nag-seminar mi for nag-biblical apostol, sa to biblical assembly ko no, uyog kuno nila si Kuan, Cardinal Tagle. Ikuan yun ni Father Tagle na para ra gyud na sa Lenten season. Yes. Kana na ang pwede makapangalawat. Sa Lenten. Not for all season si Diding pa. Katong usa Para sis. lang na sa celebration nato sa mercy and compassion. So, ikaw rin po yung nagtubag sa pangutana. No, ako moral lang ako na yun yung Salamat kayo. nag-research kay nahadlo ko ba nga kita nga naminaw ni Father Ati makahimala nung tagsala kay bisag human ang Lenten season sige gyapon tag pangalawat niya simba ko wala ta bugid mangumpisan sa ato ang So estado. apil tong tuwa, katong question about sa Mansibado. Apil to. O mansibado murag tanan na marapati siguro ganit ng homosexual and kay kuan man kuno na death man na ang nahisgutan dito. Oo. Divorce, Yes. euthanasia tanan. Pwede na gyud kuno siya pangalawat for the Lenten season. Okay, ngano na siya, if that is, mayon dito ko, true, mayon na ako, kaya nga no, ako, sa akong pagka-apologies, dili din ko basta-basta mutuo, bisag pare nag-istorya. Kaya posible man gud ang pare, musulti ka ng iya ra pong reflection, dili gyud opisyal. Posible man na, magkaingon na kay napoy na ibang mga pare kasi magdipon magparehas. Pero ang opisyal mo gito'y angay gyud natong tuan, gatong gihiusahan na to. Pero kana, if parehas na sila tanan na agyo gibasihan, dili po na ingon nga kanang dili natutuan kay mga authority mo nato na sila. Nya timan biya ang simbahan na gyud sila power gyud. Kana galing pag-absolve gani para sa nang pag-absolve og sin. Muna anak nilang gahuma. So kanang inanaw ilan ang himuon dili ta kasupag anak kay sila may atong authority. Unya, mao lang kita katong bersikulo akong gihatag ninyo ang inyong idili syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot wa tay mahimo anak kay gahuma na nila. Di ba? Oo. So, og sa Lenten na, okay, dili ka na ingon nga gitugot na yun hangtod sa hangtod. So, panahon lang. Sa murag expression ko na siya of love. But parang dili po ta mo kanagaling gitawag o kanang magsali o kanang mag-abuso o nang dili po sa tanang panahon. Kinahanglan yun nga i-postura gyapon ng balaura but nalay tagaan lang ta og panahon ng Lenten. Pero pag after Lenten pwede na po nga i-follow o i-observe na po itong malaod. Kay malaod mo gito. Di ba? Wala na na-clarify ni Father Ati. Wala na na-clarify nga. Mahimo na siya only parang Lenten season. Wala pa na diretso na niya istorya nga anak. Murag Yes. period na siya. Oh yes, so we have to understand sa sitwasyon o sa ato pong mga bari kay mga kuanra na sila. Kung wala magaling magkumpleto, kita na lang po yung research. Di ba? O pero doon, murag mga kuanta, but that is part sa atong simbahan. Usa po na sa pagsulay na to ng mga sakop nga ang atong kaligon sa atong pagtuo na abaip na ay mga kalibog, na ay mga pagsulay rin po na sa atong pagtuo. Napangaliuban, itaganahan sa batasan sa pari, or unsa pa na diha na iyang kinayang itaganahan, pagsulay rin po na nato. Kay ang uban, basta kayo din naganahan sa pari, di naman din mo simba. Di ba? Ano na yun mo? O sige, ingon sa Ginoo sa Mateo 23, 1 nga to sa 3. Katong iyang example tong authority nga gihuptan sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Nga may lang mo tudlo pero wala sa buhat. Kung sige, ingon sa Ginoo, tumana ang ilang authority. Sunda ang ilang gitudlo pero ay lagsunda ilang gibuhat kay wala sila magtuman sa ilang giwali. So the same po sa atong mga pari karon. Kung makita tag murag dili maayo, ayaw lang nag-i-appeal, ayaw lang nagawata. Kadto lang maayo, sample og magmisa sila.
Dili man na ilang pagbuot mo na sa Ginoo. Inigbasa nila kuan kapitulo bersikulo dili man na ila. Naon na sa Biblia. So, anong mga butang nga sakto sila? O kanang mga gitudlo nga dili ila nga opisyal gyud na pagtulungan sa atong simbahan ilang gitudlo. Pero gikan na sa ilang kaugalingon, posible masayop sila ana. Muna ganing giton to personalan. Walang personalan nga tungtong. Kita tanan mapare kag obispo, matubang bitas Ginoo. Dili na ko pasabot nga og pare na ka obispo na ka di na ka matubang, exempted na ka dili oy. Kita tanan matubang kita sa Ginoo. Lain-lain ang tagkatungganan. Di ba? Lain ang tagkatungganan. So, murag okay ra siguro to no? Okay, laing question. Wala. Dala ko i-dugang ato gamay. Basta kanagali tayo mga kalibog, ay lang yun dayon nga mura dayon tagma kuan. Wala na siya question, so ansiran. O dili din matubag, kuan ka ng pasensya, kuan lang. Tagdo na to ang panahon nga matubag lagi na. Yeah. Oh, kay ako gali no? Ako, alam niya tungo pa kahibalo sa akong background. Ako hapit ko may iglesia ni Kristo. Kinamo ko i-pray nga iglesia ni Kristo. Wa madayon kay pagtandi po na ko atong usa ka religion nga Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong, nakatuon po ko ato. Mas ganahan man ko ato kaysa iglesia ni Kristo. Mas layo, mas okay man tunggang Herbert Armstrong at Church of God. Dito na po ko mabalhin. Na magdebate namin ato kong amigo nga iglesia ni Kristo nga imbis mo maapil na unta ko nila, wag gyud ko niya makuha kay mas ganahan man ko atong usa ka religion. Pero niya to higayon nabugnaw na ko sa Katoliko. Di na ko kumusimba. Akong mama, sige na akong sawayon, anang rosaryo-saryo at ubang ularawan kay Diyos-Diyos ko, no? Namas Biblia, bawal lang Diyos-Diyos. So, mauna nga, mo to din, wala lang po mo dayon akong balhin atong sa ka-religion kay nakahibalag mo po kong mga Katoliko nga mantigo po sa Biblia. Then, ang uban galit nila, former po gili Katoliko. Si Pratsok, for example, former Adventist man na siya. Then, katong seminar sa CFD diri sa Dipolo, ang tulo ka major question ako na tubag Manila niya, satisfied mo ko sa tubag sa Larawan, Purgatorio, Santos, satisfied ko sa tubag. Diyan daghan pa kong pangutana, daghan pa kong kalibog kay daghan ko kong nahiwaan sa ubang religion nga niadto wala pa matubag. Wala yung kung natubag gali ning tulo ka pangutanang bugat nako. So kining uban siguro kung moapil ko, sige ra kog apil sila ang Bible study, matubag po ni na tinuod mo yun na kay nagkadugay ko sa grupo tanang pangutana hangtod katong mga major objection nga gikan sa ubang religion. I am confident naman mo tubag kung katong mga question na may mahibalag nako. Pero kanang uban ninyo nga wala maapil atong mga question na dili ko katubagan na no. Kay depende ra man po sa akong nahibalag po nga mga question. So iyon na atong response lang atong mga buhay. Sa ganito, na ba ito yung tubagonon? Wala? Lain na po ito ng question. Okay, follow up question. Sa may kung pangalawan ta nga naa ka sa estado nga doon tayo sala ng lokal kung sa man ko'y tubag na ta. Kanang isa na ato sa estado nga lokal ba unya walawat pinapunta kung naa na sa Biblia. Okay, sala duha man na kaklaseng ibugaton, mortal ug binyal. Dahil na sa 1 Juan 5:16-17. Ato sa ning basahan, no? 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 16 hangtod sa 17. First John o 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 16 hangtod sa 17. No, ato ni siyang basahan. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon ang minigimi nani sa kamatayon sa impyerno for example, no? Kinahanglan nga mag-ampo siya sa Dios, hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang niadtong nakahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pagkamualang niini. Sala ang tanang
buhat nga dili matarong apan dunay sala nga dili mosangpo sa kamatayon sa impyerno. So, duha ka klase ang gibugaton sa sala na ay ikaampo pa na apoy dili na. Muna gitawag na ito mortal sin dako. So sa atong katekism gitudloan ta nga kung ang atong sala mortal, ang sanctifying grace mawala. Sanctifying grace ang grasya sa Ginoo sa atong kalag. So we are not worthy to receive Jesus yang body kay dili man ta worthy kinahanglan naa ang grace. Aya ta angayan mo kalawat sa Ginoo. So munay kuan kana siyang reasoning ana o wisdom ana ngano nga dili gid maayo mga lawat kung mortal sin ang nangato. O venial sin na dili na siya kuan bukat. So kay madala pa manog ampo. So, pwede na ka kapangalawat anak, kay naroon mo imong grace. Pero kailangan ipangumpisal gihapon na para malimpyo gyud ka. So, ingon na. So, mao na ang atong ikasulti mahitungod ana. Then, pwede po ni nato magamit ng bersikuloha anang doktrina sa purgatory. Tungod aning venial sin nga pwede pa ikaampo. Di ba? Kining dunay sala nga venial, kining matabang pa og ampo, mosulod diri ang doktrina sa purgatory nga naman. Kada ba kanang purgatory kung napatay venial sin nga wala pa mabayari diri, dito anang lugara o estaduhan na dito na tiwason. Kailangan malimpyuhan kita. So, pwede na to halaran og prayer pagampo kay base ani nga bersikulo. Katong dunay venial sin pwede pa ikampo. Dayon sa unang Korinto 3:14 ngadto 17 pod gihulagway diha ang tulo ka paingnan kanang ganti nga mao ang langit dahil na apoy sa may ganti di ba langit dahil na ay kaluwasan nga iagi kag kalayo o muna yung gitawag na itong purgatory linisanan nga na 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 14 hangtod sa 17 kanang kaluwasan na angkon ipaagi kalayo mao ng 1 Corinto 3:15. Dili mabasa ng pulong purgatorio pero ang gihinganla na as Biblia kanang 1 Corinto 3:15. Ang kaluwasan nakapot gihapon pero daw giagi kuno ka og cleansing. Ito pa kalayo ang simbolo ana. So mo na gitawag na tug purgatory. Ano man katong na mga venial sin kay sa langit god iwa mo gyud makasulod dito bisan dunay gamay mansa. Tanan limpyo na gyud dito. So kung nga kay binyan si linisan sa iyo, kamura wag ka nang musulod ka sa balay, itaktak ka na ng abong sa imong tili, hanggang musulod sa iyong balay. Iyon na ng doktrina sa purgatory. Base po na ani nga ang sala, dili parehas o gibukaton. Kaya sa reasoning po, nanong iparehas mo ng tao nga, kana sa uwang pagtulunan ba, ngayon sila nga, langit na gyud og impierno. O, so man mo na ron pag-reconcile aning duha ka klase sa sala, gamay, o dako, iparehas mo na sa impierno. Kaya sa langit po, dili po dito, kaya wak may makasulod dito, bisan doon ay gamay mansa. Yo. So, ang Katoliko, matudlo nga, mao na ang kanang linisanan. Lugar na siya o estado nga kapitanan sa mga dunay sala nga binyal. O ang bersikulo nga atong pwedeng magamit anak, kanang 1 Corinto 3:15. Nga ang kaluwasan, naangkong gihapon pero iagi sa og purifying fire. Nagalimtan ta anak? Kanang purifying fire. O muna siya makuha po na ito na siya nga example sa pagmukong mo defend ang doctrine of purgatory. Balikon ko, dili mabasa ang pulong purgatorio pero ang gihinganlan anang pulungan na sa Biblia. Peras na po na ng Trinity. Ang Trinity dili mabasa sulod sa Biblia pero ang gihinganlan na sa Biblia. Ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Ako ninyo ang point. Ano ako nang isulti ninyo kay na may mga dili katoliko po na pundok nga mutuo o Trinity. Di ba? Bisag dili mabasa ng pulong Trinity. Pero dili tanan, no? Dili tanan. Pero nituo ta ana, dili tungod sa litra kundi tungod sa gihinganlan nga naa sulod sa Biblia. Kaya lang alang tungod lang sa litra nga Trinity, dili na kamutuo ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, gumikan lang sa pulong nga gingalan, di ba? Oo. Ang importante ang substance, dili ang litra. Mao na kay
Ngayon sila nga, ano mo gamit man ta ng termino nga wala sa Biblia? Di ba? Ano sila? Kaya nga no, nagbawal na yung ginawa na. Di ba? O kung bawal mo gamit og termino nga atong kaugalingong invention, undangan na lang natubasan niya itong Biblia ang Bisaya o in English. Kay sa original, dili ra bagay Bisaya o in English. Hebrew, Aramaic, o Griko. Wala dali Latin. O ay na ng Latin. Okay o. So kung istrikto tag litra, dili na lang nato basahon ng mga Bisaya, in English, Tagalog, kay dili man ni original mga pulo. Rasa na yung tag Diyos, tuo kag Diyos. Dili ba Diyos sa original? Sa Hebrew, Elohim yan na. Sa Grego, Theos. Di ba? Inanara, listening power na siya. So mayroong kag Trinity, dili na mabasa ng Trinity, pero maunang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Kung ano yung point. So, natubag ko na ito itong mahituan sa Binyan Sin Sister. Tuwan si Sister dito. Okay. So, mga na atong tubag. Laing pangutan na, murag doon na mag-alas 7. Okay. Mura ang akong gihibudngan ron kay wala gyud ang matanag larawan wa murag na take up na magud punis miagi na. Okay. Salamat. So wala na problema siguro larawan. Okay. Pinautan ng santo so katuloy gyud so wala na ipangutan na. Okay, samtang gahon-una pa mo. Na ako ihatag ninyo, ano man nga ang head sa atong simbahan diri sa yuta, nga nung gihinganlan natong Santo Papa. Di ba? Nga kanang Santo Papa sa in English, Holy Father man na, titulo man na sa Diyos. Ang ubang religion galing, moingon nga, blasphemy na, titulo na sa Diyos niya, gitawag sa tao. So may tubag na doon na. Sa diretso na tugtuwag, kung mauna ng kanang titulo nga Father, iya na sa Diyos. Anong gigamit man po nato na sa pamilya? Kanang head of the family, anong tawag mo na tatay? O papa? Kanang maghinuktok na, kuyaw na na. Diba? Ganong initan mo nila atong Santo Papa, kaya gigamit itawag na itong Father. Yung atong pamilya, magali ang head of the family, tawagan mo nila itong Papa po. Diba? Okay, paano nakakuha sa reason na yan, logic? Ang ilang pag yun ang gamiton, kana pag yung Mateo 23:9 nga, naingon si Kristo, ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta, kay usaray inyong amahan to sa langit, ang Diyos. Di ba? Iyon sila, nasa iyop kin mo mga Katoliko, kay inyong pari, tawagon inyong Papa, Father, nga nag-ingon si Kristo, ayaw tawag og amahan, bisan kinsa diri syuta. Di ba? Pero ano, tawagon ba yan itong Papa, head of the family? Kaya na mo yung delay nila matubag. Ano man? Simple ra. Actually, kanang Mateo 23:9, dili na inanaon pagsabot. Mang dili inana ang insakto nga exegesis pagsabot anang tekstuhan. Kinahanglan, basahan nimo ng tibuok passage kanang Matthew 23. Sa verse 1 to 3, gihisgot si Kristo diha og mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason. Leader sila sa ilang religion, pero wala ganahi ang Ginoo sa ilang batasan, kay mapahitason sila. Munang nakapamulong si Kristo anang pulunga. Ayaw ka mo pagtawag og amahan diri syuta, kay usaray niyo amahan sa langit. Ang gipasabot sa Ginoo diha, katong kinaiya sa mga magtutulo sa balaod ug mga Pariseo nga mapahitason, nga gamit-gamit sa titulo sa amahan, pero mapahitason. Dili gustong ginawa na. Dayon sa Mateo 23:11, munang naingon siya nga, ang magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Sa laing pagkaistorya, kay nagpataas man sila, dili mo angayan sa titulo sa akong amahan, mo nang ipaubos mo na ako, dili mo angayan anang titulo nga Father. Pero kung mapahiubsanon ka, angayan mo, butang naingon siya, ang magpaubos ipataas. So angayan anang titulo nga Father. Nakuha na niya ang reasoning. Kaya kung nautan dito pagtawag og amahan, kasi sa 1 Corinto 4:15, si Pablo, dili magalit tuminyo, pero naingon siya nga amahan siya sa mayong balita. Pwede kung basa, sister. 1 Corinto 4:15. First Corinthians chapter 4, verse 15.
Kay bisan pa kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo, diha kang Kristo. Usa lamang ang iyang amahan. Kay sa inyong kinabuhi, diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. O na, kaya o. So si Pablo na nagsulti, anak. So kung sayop na atong pagtawag o padre sa pare, nga naman si Pablo, naingong lang siya nga ako, nahimong inyong amahan sa mayong balita. Di ba? O so, kaya actually, dili dautan ang paggamit ang tituluhang nga pader. Provided atong tumanon ang mensahe anang pagkapader o pagka-leader nga dili ta mapahitason. Kaya kung mapahitason mo ta, mura matag nagpakaliyos, anak. Sa rin pagka-istorya, bawal ang kanabang magpakaamahan ka nga mapahitason o kay parehas na nagpakadiyos ka. Pero kanang katungganan sa usa ka mensahero o pare ba, katungganan mo na sa usa ka sulugon. Kay sulugon mo na nga atong mga pare, di ba? So angayan sila anak ng tituluha. Kay usay giingon sa Ginoo, ang magpaubos ipataas. Ato pa kung magpakasulugoon ka, angayan dita ang titulo nga pader. Kay ang magpaubos ipataas man. Dayon, katupong nganong tawgon nato ang atong chief servant diri sa yuta, Santo Papa, ang atong gigamit yun anang bersikulo tungod kay kana kung tinugyanan sa Yahweh, kay si Pedro gitugyanan man dito sa mga Yahweh sa hirian sa langit. Mao man ang posisyon sa atong Santo Papa ron. Katong posisyon ni Pedro nga nabakante ipuli-pulihan og kana mga sumusunod. No? Nganong Santo Papa ato inay executive minister sa Iglesia ni Cristo, gitawag mo nila executive minister ang ilang head. Pero ang ato Santo Papa gyud ngano kay mas biblical ang Santo Papa kaysa executive minister. Ano, si Pedro, gitugyanan ng Yahweh sa gingharian sa langit, nasa Mateo 16:19. Mateo 16:19. Dayon, ako na lang idriso kay murag apikin na ang oras. I-take note na lang ninyo kung gusto mo take note, no? Nga si Pedro gitugyanan ng mga Yahweh sa gingharian sa langit. Then kanang tinugyanan sa Yahweh, kung mabasa ka sa Revelation chapter 3 verse 7, tawgon og holy o santo. Actually, si Kristo gyud may gadalaan ng Yahweh kay siya man gyud may authority. Pero kanang authority niya, iyan ang gitugyan ni Pedro, di ba? Iyan siya nga, Pedro, si babaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, bisan ng gangaan sa impierno dili makabuntog sa tupalikon, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Kanang mga Yahweh dia authority na. Gahom sa pagmando. Iyan ang gitugyan ni Pedro. Klaro kay na, gahom sa pagmando. Nganong sa 12 ka apostol, nganong si Pedro na may gitugyan na anak. Nga naman, simple ra ang reason na anak sa atong pagtuong Katoliko. Ang Diyos God, dili gid mo buot nga diri sa yuta walay mangulo sa iyang katawhan. Kaya nasa Juan 10:16, usa ka panon, mao na ang simbahan, o usa ka magbalantay. Doon na gid mangulo, o nang magbalantay. Kunya kay mamatay man to siya, mabanhaw din mabalik sa langit. So ang mahitabo mao ang nagmakita nga mangulo ang iyang simbahan diri. So kinahanglan mo pili gid sa tao para dunay mo hulip anang iyang pagkamakita nga leader. Ug si Pedro mo iyang gipili. Nga naman kasi 12 ka apostol, si Pedro man gyud iyang gitugyanan ang iyang gahom. Kaya ang authority, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. No? Mateo 16:19. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot. Unya sa kanang pinadayag o Revelation chapter 3 verse 7, kanang tinugyanan si Yahweh, tawgon og santo o walaan. Sa ito pa, kanang katungdanan din ni Pedro, santo o walaan. Dayon, kanang litra por litra yun nga, kanang tinugyanan si Yahweh, tawgon og Father, para mahimo yung Santo Papa o Holy Father. Kanang sa Isaias, Kapitulo 22, versikulo 20 hangtod sa 23, nga gihimo na ito na example kay sa una, sa daang kasabutan, katong ilang gingharian sa una, gingharian sa Diyos nga gidumala og tao paras ni David. Si David, hari siya. Dayon, ang hari nila sa una, naapoy prime minister. Labaw. Nga, tugyanan kuno kag Yahweh, gahom. Di ba kung ang gingharian naman ay hari, di naapoy prime minister. Inana mo yun ang gingharian. Sa gingharian ni David, siya may hari. Dayon, natoy napuli niya, kung ako malimot, natoy napuli gali niya nga si King Hezekiah.
Then during that time, si King Hezekiah, naabot siya prime minister na si Shebna. Kaya ang power nga gihuptan niya, siya may gipadumala si Yahweh. So, kanang Yahweh, nagsimbolo yun ng otoridad sa pagka-prime minister o pagka-pangulo. Dayon, during that time, kanang sa Isaiah 22, 20 hangtod sa 23, si Prime Minister Shebna, wicked, dautan siya ng pagka-leader. Munang gipulihan siya ni Eliakim. Munang diya sa Isaiah, paliw ko na kung basa ng sa Isaiah, sister. Isaiah Kapitulo 22, 20 hangtod sa 23, nga katong gi-turn over ang gahom gikan ni Shebna ngadto ni Eliakim. Isaiah 22. Okay, Old Testament. 22 ngayon. 20 ngadto sa 23. Ang Ginoo mingon ngadto kang Sibna. Niadtong adlaw panhiun ko ang akong sulgon nga si Eliakim, nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti, o baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugot ko kaniya ang imong gahom, o mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem, o sa Huda. Og isang ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya ay muabli niini og wala makasira. Musira siya niini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Okay, salamat kay sister. So, dili mo ni ang proof na to. Ay katong Prime Minister nga si Shebna, during this time, ang king ni si King Hezekiah. Dayon, ang iyang Prime Minister si Shebna, gipulihan kay wicked. Wala nung giisay-say og ayo diri kay malangan mo tagpasahon na to ng taas mo ni kayo. Basta si Shebna, wicked siya nga dautan siya nga pagka-leader o Prime Minister. Munang gipulihan siya ni Eliakim. Munang gingon diya nga, kuhaon ko no ni dito ni Shebna kadtong authority. Tung Yahweh may giingon diri din. Iyang ihatag na itugyan naton ni Eliakim. E siya na po itawgon og amahan. Kanang gakupot si Yahweh kay authority mo na. So diha gibase po nato nganong atong po o si Pedro gitawag na tugunan Santo Papa kay siya may unang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa mga sa langit. So mo na ang logic kung ayuhon ni mugtuon kanang katungdanan sa pagkatinugyanan si Yahweh, Santo Papa, yun na, Holy Father. Actually, titulo na sa Diyos. Iyang ipagamit sa tao na iyang subuon diri syuta. Kung atong masabtan o gayo. Pero bawal lang nga kanang otoridad gamito na sa pagpataas. Gamito nyo na sa pagpaubos. Mabitaw nga, yung mga Santo Papa na ito nga, na very humble, pero usahay na po'y tao mong di ba? Sa history, ang atong mga Pope, dahil pipila, mas gamay ra gyud ang mga Santo Papa ng murag dili maayo ilang life. Pero mostly maayo gyud. Yeah. 266, 267. No, mga something mga ina na. Una kung dala po na kong listahan dili pa sa inana na siya. From Peter. So wala siya nga kanang tinugyanan si Yahweh, Holy Father na actually titulo man na sa Dios. Iya lang ipagamit sa tao nga iyang suguon nga madumala. Gani si Moises sa Old Testament, mas grabe itong giingon sa Diyos niya kanang sa Exodus 7:1. Kay giingnan sa Ginoo nga, Moises, imuon ko ikaw ingon nga Diyos sa atubangan ni Paraon. Na? Kani, importante kining bersikuloha mo, depensa anang mga libros katoliko gani nga. Nagari mga pare nga, mugamit sila term nga ang Santo Papa gitawag nila Diyos. Diri sa yuta. Gali ang ubang mga religion, ilan ang sawayan, yun sila nga tanawa, gihimo ninyong Diyos ang Santo Papa. Pero dili na mo ibot pasapot. Kanang pag-ingon sa mga libro nga, ang pare, daw Diyos diri sa yuta, ang gi-emphasize ana ang authority. Kaya ka na akong authority ko sa leader nga gipili sa Diyos, iya mong sa Diyos na iyang katungdanan. Muna nga, pwede na to dalon ang ngalan sa Diyos o kanang Diyos yun mismo iyang ngalan,
Para nga ang tao mahibalo nga, dili ni basta-basta iyang katungdanan. Iyan ni sa Diyos, mo nang kinahanglan mo tahod ta. Mao nang sa Exodus City 1, palihog ko na kung basa na, sister. Exodus City 1. Mas grabe ito. Si Moises, gigingon siya nga, Moises, himuon ko ikaw, ingon nga Diyos at tubangan ni Paraon. Pero dili na ko pasabot nga, si Moises, nahimo na pong Diyos nga Espiritu nga magagagahong sa tanan. Dili na sa kinaiya, kung dili sa katungdanan na kot pasabot labaw. Di ba ang Diyos labaw man? So si Moises, labaw man siya sa mga Israelita, sumura po siya Diyos. Pero sa katungdanan na diri siya, dili ingon nga Diyos na po siya nga, di siya mamatay o sinuda. Dili yun na. Sa katungdanan na ang gi-emphasize, ana. Parang tahuron ta sa mga tao, kaya limang ka Diyos gina. Di ba? Hindi ka mo tahon, ana. Pagkaw ko na ko, sister. Ang Ginoo mingon kang Moises, himuon ko ikang mga sama sa Dios sa tubangan sa hari sa Ehipto ug ang imong igsuon nga si Aaron maoy mosulti kaniya ingon nga imong propeta. Okay, salamat, no? So, kana, mo na usa sa example atong i-explain kay kini kung atong mga theologian isahay magsulat, bisag klaro kay ilang ipasabot, tuison yun sa ubang mubasa, para lang yun daoton ng atong simbahan. Dili man ka ang theologian, so, kung sila may mabasa, ang theologian ko na to, gihimo ko na ng Diyos atong sa Papa, pagkat akong binuwa nga. Actually, kung sabton, tungod to sa iyang katungdanan. Nga daw, Diyos diri sa yuta, kay labaw ko diri sa yuta. Kana galing presidente na to, tawagon niya itong labaw. Nga, ang iyang pagkalabaw, diri na sa atong nasod, kana na hinuong sa atong simbahan. Mas labaw po kayo ng katungdanan noon sa atong mga pare, o obispo. No, di ba? Kay mas labaw magyud ang pangginoo kaysa tawhanon ra ng gobyerno. Di ba? So, ina na sa mga principle. So, I hope nga matubag po ninyo kung kamo magka-enkwentro mo ana. Kay bisag klaro ang explanation si Mahal, ingon din nilang sabot. Di ba? Mao na katumanan po sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga ang puti ko no himuong itom ug ang itom himuong puti. Sa laing pagkaistorya, ang insakto himuong sayop ug ang sayop himuong insakto. Na kinirawang kining baka o sayop balik-balikon dili matubag, dili matagal katinawan, murag tinuod. Di ba? Daghan kay kong nabantayan nga sige paminaw radyo sa dili katoliko, sige paminaw nya wa pay katoliko ni tubag. Sige paminaw pagka wa na di na mo simba. Iadto na dito sa kuan nagpabunyag na sa lain. Wa na dili na katoliko. Pero man kay ang baka gibalik-balik din wala pa mitubag kana laging namo gay komentarista ni Sultiana nga kana kunong baka balik-baliko mahimo ng tinuod ato mga tawo kadungog. Di ba? Mutuo mo dyan ko ana. Kaya ako biktima ang pugo na sa una. Punta mo, mabali nung takog lahing religion na kaya na sigong paminaw sa ilang programa, e wapay katoliko nga ni patinaw na ko, di nadala gano'n tako. Pero di lang ko sirado ko na huna. O ang Ginoo, nagamit po mga tao nga nakasabot ko, una ang karon ko Ginoo po ko manalipod sa pagtuong katoliko. Murag, kanina akong live, murag kang St. Paul ba? St. Paul, primero, iyang giatake ang simbahan ni Kristo. Di ba? O, pero pagka-convert niya, depender na po siya sa simbahan ni Toko ni Kristo. Mula ginana po na akong live, pero dili ko kaparehas ni St. Paul. Mas grabe yung St. Paul. Dahil kami isang nasulat na rin sa iyang dili sa atong Biblia. Di yan, mula nalapas naman siguro ta, no? 7:15. Ang sana naman ni sister. Kaya mo ko nga, ang uban na apay pangutana. Oh. Okay. Kaya mo ko nga, ang uban ninyo na apay pangutana, pero wala siguro ang uban, then ang uban mura, wapay panahon po siguro. Oh. Pero sige lang, no? Kung sa sunod mo, mabalik mo, atong isgutan na. Dahil alang na itong wala pa kahibalo sa atong program sa radio, natay program sa radio matag Domingo, usa ka oras, alas 6 ngadto alas 7 sa Domingo sa DXDR. Alas 6 ngadto alas 7, alas 6 sa buntag ngadto alas 7. Dahil lahi po itong atong daily program nga lamdag sa kahitasan, matag gabi, alas 6:30 ngadto sa alas 7. Sa DXDR gyapon, Lunes hangtod Sabado, alas 6:30 sa gabi ngadto alas 7. Then pagka Domingo, alas 2:30 ngadto sa alas 3. Yeah, oh. Kanang human sa kanang debate-debate gani. Mo sulod po ta na timing po kay kung na mga issue dito sa debate nga mahangin atong pong tubagon dito
muna nga na-bless na po kayo. Then atong i-upload sa YouTube, then daghan kayo. Ako mo testimony lang ng puday ko sister ha. Kay sa kanang mga atong i-upload sa YouTube, actually dili lang taga diri ang na-benefited. Mas na-benefited man gali itong tuwanon sa gawas. Kay murag diri sa ato murag wala mag-message nako ang mag-message nako sa Facebook mga OFW nga tuwas Dubai nasa basta kay nasa Middle East ngano mahilig sila ani niya kay naa diri mga dili katolikos nga ilang kauban sa asa sila mopuyo nga mag Bible study pa rin mga kuan sila dili sila katubag unsa mo inana mura nakakita sila sa akong mga video sa YouTube na nasik sila mo lang gipang-download nila ilang gipaminaw o na mo to rin masige sila ug nasa sila mangutana sila nako tubagon mo nako din thank you na pugali diri po sa Pilipinas taga Davao then napoy taga Bohol mas ko gihinoon tong dili taga dili muna nga akong issue ninyo kay tabangay ta kay kinigong buhat sa simbahan tabangay man so ina na buhat ni natong tanan so unsa to sunod na to kay mura wa na may oras no ya para ba may murag meeting siguro no sa BSC okay si okay ang buwan otro ay Domingo pero mo bahaw mo gyapon na sila mo kalit no? Okay. Okay, gamay lang po na akong idugang, no? Nga, kung sa inyong panglantaw sa atong simbahan karong panahon na, gusto ko mangutan na kay ako gud akong reflection para na po sa naabot na po sa akong reflection sa pagtuo. Amo to ginana ba po ninyo? Para na ko ang simbahan diri sa yuta, Kristo na diri sa yuta. That's why I work. I love to defend the church. I love to help the church kay I believe na ang church Kristo diri sa yuta. Namo po sa Biblia, di ba? Ngayon si St. Paul nga ang simbahan o iglesia lawas ni Kristo. So, dili ka na malipay nga ang simbahan lawas ni Kristo. So, kung lawas ni Kristo ang simbahan, so, kinahanglan mahigog mata sa pagtabang ano. Kaya ang yawa ano ba, eksperto kayo kung saan niya paghugaw-hugaw ang simbahan. Para nga kita mga sakop mabugnaw. Aron di na din simba. Bisa ko sa nila atong buhaton na yun. Kamungisin ang yawa anak kay mo man na iyang pasiugda diri sa kalibutan. Ang yawa ang unsay plano sa Dios siya may tigguba. Siya may tigpatgang. Oh, so kita mga tao, wala na kita gana sa atong simbahan kana naigo na kita siya wana. Kaya man gila ang organisasyon gitukol sa Ginoo diri simbahan no magyud. Alang-alang kanang gobyerno sa tao. Di ba? Then ang nagamahot lang gud sa atong simbahan kini daghan gud magpatintal siya wa. Mo nang ang uban di na madasig sa simbahan. Kay ang kini pong yawa ako nahon po pagtintal katumpong palit. Di ba? Kaya Espiritu umita bisag sa Biblia, unsa may giingon ni Kristo ngadto ni Pedro, pagbantay Simon, kasi Satanas gitugutan ninyong tanan. Amo to, di ba? Kasi Pedro ato, yamang gilimod si Kristo kay master na niya. So ingon na pero na si Kristo nga, apan nag-ampo ako kanimo Simon, aron dili gyud kompleto nga mabuntog imong pagtuo ug mabalik na kanako, lig-una pod ang imong mga igsuon. So Kristo gali kay balong nga moagi katagak si Pedro. Di ba? Munang giampo siya nga naswito gali si Kristo sa kalidad ni Pedro nga kini ilimod man kung ani tagak man pero ako ni iampo nga ini mabalik ni sa iyang pagtuo iya pong lig-uron na maban ug nahitabo dito sa kinabuhi ni Pedro gani si Pedro gali sa history na martyr do sa Roma iyang gilimod si Kristo nawala iyang pagtuo pero pagkabanaw ni Kristo ibalik ilang pagtuo na lig-on hangtod musugot na sila bisag patyon. Di ba din naman lo? Muna. Wala na si Pablo o si Pedro sa history na martir niya dito sa Roma. Okay, kaunsa naman paundangon ako sa itong sound system. Okay, mauna nga ito.
Hello. So, okay. Mo to atong is apasumpay dayon. Kasi sunod na. Hindi na naman siguro mga siguro kong istorya doon. Okay. Para mo may kuhan, activity no sa BEC? Ha? Na po may gipaabot. Murag mo na ni siguro. Okay, mo na ni. Hindi may gipaabot. Okay, so... di naman yun. Sabi na akong si Mrs. Banal. Okay. Mga ito. So, may quick question. Parang... One last question. Anong dili basta mo direct tao? Ang Katoliko, ikuha nila yung ano daw mo kuha ng mga santos. Okay. Dili mo direkta dito sa Ginoo nga sa ako niya kuhan. Ano mo agi pa mga santos. Kaya, salamat sister. Nakuha na ko among point. Actually, nasa yung versikulo gamiton ng pangutana. Sa 1 Timoteo 2.5 nga, usaray mediator o usaray tigpadaliwala si Kristo ra. Yan mo, hapit-hapit pa kung kunutang mga santos. Okay. San Roque, San Vicente, pagkadaghan pang hapit-hapitan. No? Di ba? Okay, actually, there is Biblia. Bisag usa lang yung kabersikulo. Wala gyud mabasa diri sa Biblia nga gibawal na. Side ko mo og example nga kanang mangayo kag tabang sa imong isig kakauban nga iampo po ka. Kay ang atong pagsampit sa mga santos dili biya na ngayon nga Diyos na sila. Igo ra beta mingon nga San Vicente iampo mo kami. Santa Maria iampo mo kami. Pero Kristo kadoy kami tabangi kami kay Diyos man. Pero santos gani dili kita mingon nga kuan nga murag Diyos na ang atong pag-ila. Kaya nga itong initok, iampo mo kami. Kanang nagpatabang na tag-ampo nila. Dili mo na bawal. Di mo na bawal nga naman. Minsan man, kaya ang pag-ampo sa taong balaan na tuog kahimuhan. Then dili tinuod nga kontradiksyon ng pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo ug ang pagkamakatabang sa mga santos. Nga naman ang logic ana kung nakakita mo sa YouTube si Father Mitchell Pacwa usa ka Jesuit priest gitabangan siya og debate nga mga minister sa Protestant ganahan gilugatan aus video kay kalma kayo ang pare gitabangan siya atong Protestante nga minister ni apil pa gyud ang host dito kay dili ang pagkatoliko ang host pero lain ka tanaw nimong debatiha ba kay numero na tabangan ang pare din itabang pa gyud ang katong nagmoderate atong kauban po niya ang Protestante mo nang dili kayo healthy tanaw nimo dili kay nahimutang na may noon nga murag unfair ba kay gitabangan gud pare pero may pagkatubag sa pare ang gihimong example sa pare nga ang simbahan gud kuno lawas ni Kristo giisip ng usa ka lawas so matag bahin matag sakop giisip na nga nausa sa lawas ni Kristo. So kung siya mahimos tiil, maangkon sa tibok lawas. So kana ko nung mahimo sa mga santos ilang matabang dili na ingon nga kompetensya na. Kay nausa man sila sa one body of Christ. Kay kung dautan pa kuno ang pagpataliwala sa mga santos, nga naman kuno nga diri sa 1 Timoteo 2:1 nag-ingon man si Pablo nga kita noong tanan gali mga tao giawha gali ta sa pagpataliwala. Niya basahon ko akong basahon nga Hubbard's Biblia King James hubad pag yun dili Katoliko Protestant version man nganong magdala-dala ko Protestant version kay ilang kaugalingong Biblia mismo maigo po sila silang baruganan parang mayon sila nga dili na gyud ni self-serving kay ilang man hubad mo nang magdala-dala ko ani 1 Timoteo 2:1 kay katong ilang gamiton sa pag-atake 1 Timoteo 2:5 ang tubag na to gamiton na to ang verse 1 kay sa verse 1 wala gibawal ang pagpataliwala sa tanang tao pagani nga basahan ako 1 Timoteo 2:1 ingon si Pablo I exhort therefore that first of all
supplications, prayers, intercessions, mamani pagpataliwala, and giving of thanks, be made for all men. Pagkahimon galista ng tao, santos pa. So, bisan ikaw makapataliwala ka sa unsang paagi. Kung si Kristo wala naman yun nagsangyaw diri kituwa naman sa langit. Usahaw mo na ito pagkahibalo ni Kristo. Ang uban na, palitan ni karon imong sangyawan, imong amigo. Di nakapataliwala ka. Kaya nahibalo siya sa pagtuos Ginoo, dili gumikan gyud nga si Kristo mo'y nanaog nagwalay kung dili ikaw na may nagtudlo niya. So nakapataliwala ka. Kanang programa na to sa radyo. Ako nakapataliwala ko kay ang uwan nakasabot sa atong pagtuo, gumikan man sa atong radio program bisag karon gali diri. Oh, kamu lang musulti dili lang ako. Okay, observing man. Oh, bisag ay lang ninyo tubagay, kamu lang oh. Nakapataliwala ako diri ninyo. Ay lang tubaga ha. Oh, kamu makasabot ta mo ana. Oh. So na wala na gibawal ng pagtataliwala. Bawal lang kung mangayo ta og assistance sa tawo nga wala madugtong ni Kristo. Kaya wala maiusa ba pananglit. Ang imong sangpiton kanang politiko nga wala magtuo ni Kristo. Himuon nimo sang tigpataliwala. Murag lahi na kay gikumpetensya na si Kristo ana. Ano man? Kaya ang iyang diwa wala man masubay sa kang Kristo. Wa man siya mausa ni Kristo. So ang imong pag-idol niya, ang imong pagpangayong tabang niya, iyang mga buhat wala masubay sa kang Kristo. So kompetensya na kay wala man siya mausa ni Kristo. Kaya kung nausa pa siya sa Ginoo, dili na siya contradiction kay nausa man siya sa body of Christ. Nako ninyo ang point? Kung pananglitan niya ang balik pagpataliwala laing sita. Ansa? Wa kay kong kakuha sa imong point. Ang pagpataliwala niya pastor dili pare. Di ba na? For me, sa reflection ako sa ubang mga pagtuo, gagamit na silang Biblia, makaingon ko na po sense nga nakapataliwala sila. Okay, atakihon nila ng ang mga santos makapataliwala kay usaray ti pataliwala si Kristo. Pero kanang ilang gibuhat pagpataliwala man na. Di ba? Kay kanang maingon ang ilang mga sakop nga, pastor, i-pray over me. Unsa man ang buhat sa pastor ana, di ba pagpataliwala? Kanang magpa-pray over ka, but pasabot imong pagpataliwala ang imong pastor. Kay kung mayong kagditsuhanay ra gyud sa Ginoo, anong moingon pa mga pastor, i-pray over me. Anong day magdiso kag ampor utos Ginoo? Kung ditsuhanay sa Ginoo, pero ngayon magpa-pray over pa man lagi silang pastor. Sa ito pa, nagtuo pa sila na magkatabang na ilang pastor. Diya sila may consistent, di ba? Ilang di-atake atong doktrina nga, wala sila kabantay, ilang pong gibuhat. Kaya pangayo man sila kasistan silang pastor. Di ba? Dahil yung naibisikulo sa Biblia na pinaka-nindot kayo nga doon. Ako na lang ihatay ninyo ang bersikulo na pinaka-nindot kanang sa Hebrews chapter 12 verse 21 to 23. Kaya kanang pulong diya nga niduol ka mo sa Dios o sa espiritu sa mga mataro nga nahingpit na o na mga santo sa langit. So, dili sa iyo ang ibuhat itong mga Katoliko nga musangpit o muduol kag mga santos. Hinaan ang Biblia mismo. Hebrews chapter 12 verse, dapit sa hindi mo nagbasa 21 to 23 na dapit. Grabe yung kanina mo sa hey, dali ko gamay i-kuhan yung okay. Test, usap ko nito sa disiplina natin ng mga Christians. Kaya na ako yung nabandayan, isang sisilmahan ganit. Kitang mga parokyano, usahin natin attitude nga, hindi na lang mag-misa gali,
Kung dili ganit ang ganahan sa mga pareho, kanang humili, murag sa natipal ka nga di ko linaw, siya. Kuha na siya. Kung nagalit yung attitude ni Nana, kinahanglan correct na nuna. Kay, ang Christian, maayo ang speaker o dili, kailangan nga dito yung respect. Importante yun na sa usa ka, kinaiya sa usa ka Kristiyano. Kay, ngayon, ikaw kuno pananglit. Wala kay gasa nga kanang makakonvince ba, mayong istorya. Kaya, huwag maminaw niyo, mahay niyo. Ano na siya? Ang pag-express po sa love, kinahanglan mo respeto. Pero pareha sa itong mga anak, hindi lang parehas na mga batasan itong mga anak. Kasi matita lang kita na natin higugmaan, katulad pong buta. Itong nautan, hindi na natin higugma. Di ba? So, huwag na may masabot nga, kita mamili o pare. O mayo mo humili, praise the Lord. O dili kayo, praise the Lord gihapon kay kana gituluan ka sa pag kana galing paghigugma sa kanang gitawag sa atong pagtuo nga to love the unlovable. Kana bang unconditional love. O parehas ni sister o kung gawis. Kana anong higugma man niya yung anak na doon ay kapansada anak. Expression of love. So kung mo ang speaker nga murag dili kayo gasado ba, no? Ang iyang mga fish, kung makalahot ay kagpaminaw, gikan sinundanan, kaingon si Muhammad, bilib ko mo. Ano man? Kita kasagaran, maminaw rondag, mayo kayong speaker, di ba? Kung kita ganahan, gawas na muli din. Ako mo rin nakatunan ko na ako sa atong bago. Usa na siya pasahin sa maturity sa atong faith. Kanot kong pagtuo nga. Kanawang, kinsa nang magwali na, kinsa nang mutudlo niya, wala na rin kay igugma, hindi ko ka marespeto. We have to listen. Kay sometimes, wala siya ka ng build, hindi kay sometimes, mo gina, kung siya nagka-virtue sa ka, Kristiyano. Imong anak, dili mo iwayas. So, dili kayo mayo, dili ka mo duyog niya. Dapat ganit mo duyog ka kay may kinahanglan siya mo improve. Anong dito na magamuduyog sa may musunting ako mo ito magkinahanglan ng buwan. Diba? Okay. Mas atong i-praise sa mga mga kuwan na tabaw mo ng yun. Kaysa mga tao maayon na tama pa yung pagtulong ng Kristo na katong ngayon kayo siya nga kitang gisaway siya mga Hudiyo nga anong naging salo siya sa mga magkasasala. Ang gigamit na termino sa Ginoo ato nga Mamanay ko niya, mamanay ko na kanang karon gospel. oh, yes. Kung anong dito naman ito mag-amigo sa mga tarong na huwag mas ka magkinahal ng doktor. Ang mga pasasala ang kinahal ng doktor. So, saan na ito pag-change nila kung diyaan na ito sila. O na nga, pero listen nila, but very golden is yung kasaning giising. Diba, kakatong giising kasagaran, murag dry. Unang matintal ka nga, dito balik kay dry atong giising. Kaya usa na sa kasay na kimaturity gapon na itong Christian faith. Kaya kung mabugnaw ka, yung usa ang paglambo sa atong grupo kung dahil mga apar makita nga doon din rin taganahan, hindi na rin na mga akin. Sige na. Uy, Lagi na kong ipaabot sa dapat sa Lord. Sa likod,